Yes! Nakaligo na kitag swimming pool din. Dugay sa buo kaligo ba? Gani no. Bugnaw kayong tubig Bugnaw diri ba? kay tubig din. Bugnaw kayo Uy eh. din. Nakasuot biya to pang uniform din. Bubuon tali. Gani no. Na, nailang pole rules diri din oh. No fishing. Kaka, ka no pushing man na. Oh, nya, no driving. No diving man agud. Kaka, gud to eh. Ay, di naman kay ko kabalo basa din oy, badlongon mo ko po din oy. Magligo na tayo, Minaw bugnaw. ni Sir God. Bugnaw kayong tubig ba? Maligo na ba? Din mo langoy-langoy di ko maayo ron din. Bugnaw kayong tubig ba? Di daw be ako nang ano ne. Ah, grabe bunawa kay din oy, nabasa na gyud ta din. Bugnaw kay dugay yung maligo ba? Oh, bugnaw di kayo gud. Dala mi ay dive dive ani din oy. Pero Gasa sa anong gasa sa ni? lagi pero mangulo sa tadaan din kay di biya ta kabalo manglangoy no. Tiglaw ni ba? Dito na talibutang atong kuan din oh. Itong mga uniform din. Kami na kay ambak ba? Din mga ambak na ta din. Yes! Swimming pool na maligo ta! Ala, naabot man ni si Christina oh. Na may pa si Christina din kay nakapangsuot pagpangligo din. Di ba nakabalo mo lang oy? Di na to paligo na ay. Bugat ba kay na? Hoy! Maligo ko oy! Isumbong ta mo ni sir! Nagwapos ko nga outfit. Dili mo gusto nga maligo ko, kasiksi na ko oh. Asa man taon ni si Christina oy. Kabigat laag diri asa man taon ni niliwat din oy. Sus, sexy ba rin ang pormahan na? Gabutod ng agya na oy. May pa mauli na lang na sa dito din. Bahala mo, maligo ko no, ba di ko magpalakansi. Bahala na sa din oy. Balumos na din tuga-tuga na sa kaligo din. Tara, tara, sige na, tara. Sige, tara. Oy, kamo ray kabalo. Bahala mo basta ako maligo jud ko. Ah! Iday gidong way kadlok-hadlok oh. Na, kumalumos na ron, lagi muluwas sana. Tara tara tara, biyaan tara din diri ta din. Tara eh. Bahala na sa diha din. Oy, kalami ni mabasa oy. Din. Kung naa gini mangutana nga kauban pa nato lang si Christine ingna nga dili ha. Di ko musugod po doy. Di ko muangko na kauman na to na kaulaw ra. Mao gani no. Sa dahig na sa diha din, bahala na lang sa diha din. Asa naman to kung mga estudyante? Sus to ana oh, nang langoy naman hinuon. Way pa nga pananghid oh. Sus pastilad dito ditso ra bag langoy-langoy ng mga bataan eh. Eh, kapuyag yung estudyante. Nag-summer class pa man jud ko eh. Mga steng nga badlunguna gini mga bataan ba. Way mga buot. Para o tora. Tora si Christina oh. Galangoy langoy ng mga jug. Sukoy pastilan yun si Christina. Tanghag ra ba yung agi malumos kina ron sus. Di kisay mo tabang ana diya ba. Pataka rag langoy wa suwa ra bay life card diri. Sus, Ginoo ko. Sir, maligo na ta sir. Lami kay ning piling nga mabasa ta si Roy. Makawala sa init sa ulo sir. Sir, ituslo na nimong ulo, sir. Nito na oh, karon pa manawag ko nga mga ligo, pastilan mga bataan. Classmate, dili lalom diha. Muana ko diha be. Din, tuwa na si Christina daw nanawag na kung mabaw ra ba daw diri. Ingna din nga mabaw ra din. Christina, mabor kay dre, masangyad yun naman tiyan dre. Ah. Samad-samad yun na. Christina, pagtugaan sa tinuod og kabalo ba kang mulangoy o dili? Ay, pagtuga-tuga ha, di ba ka na mo maluwas? Tudloy gani kunyog langoy no. Na, din, tuwa na oh. Yan higi diri ninyo nagpataka jud langoy din. Na, basig kita, panggunitan arong kita ilong malumos. Dali din, diri ta dapita din. Yaan ta na din. Tuwa na, nakainom-inom ng tubig din. Isa may maayo ani yung tabangan na to, dili. Adik ko eh, grabe, kadako ana. Sige lang agad kay press na kadako. Sige, tara, tara. Tara, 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 tara. Sir, sir, sa man? Si Christina, sir, hapit na malumos. Hala man yuta pa nga. Di mo makaya sir, dako kayo. Tuwa dito. Tara tara. Asa man? Tara diya, sir. Lanagan lagi mo. Naalagi ka diri, Christina. Magtay si sir, dagan ta.